Grabe, laaya rong hapuna. Uy, parte yung laaya, parte pag yung inita. Sus, gipanglaay mo. Oh, parte yung laaya lo siya. Ang mayo ani na ako istorya. Paminaw mo ni ako istorya. Saan mo Ano ka akong istorya? istorya, bahin ni sa kanang mga pasahero nga daghan og kwarta. Ay, hindot na. Dili ta nang mga walay kwarta. Tiyantas ka ng mga daghang kwarta. Ani Sige, mga sige. pasahero ha, daghan ni sila kwarta kanang ang mga naong gani dili halos mo libre og katapad ba. Nindot na, nindot Kay na. balo biya mo ni mga kwartahan nga kanang ang kwarta na hiniktag lanot dili gusto kambyuhan ba. Sige, sige. Abutag sayo, nakay ni sila og jeep. Uso pa matong jeep sa una. Oh, Di ba wala pa may bus ato na bus pero parang sara. nagsara. Oh, sa biyahe ng bus ana. Yan ang konduktor, ana din konduktor. Sir, imong pamasahe sir. Ah, kuot is pitaka ang buwan. Ano na siya? Siman ni. Hatag siya like 500. Siman daw Siman daw siya. siya? Siman ni. 500 ang kwarta. Ang ina ana din ng konduktor. Sir, wa kay laing gamay ani sir. Grabe po ka sir. Buntag sayo pa ba wa ko sinsilyo. Sus, lingi mo po din siman. Wala gitaon dong. Maura gina akong kwarta. Tsao. Puro gyud tag 500. Oh, grabe ang Ana siya. Sige sir, unyan lang ta ka ha. Palupitan na di si konduktor. Ang bugiro ba ng konduktor? Di ba na palupit ang kwarta ni 500. Ana na mo siya sa katapat. Ma'am, paliw ko sa imong pamasahe, ma'am. Ah, puti kayo. Puti kay pantalon, puti. Oh, nurse. Nurse. Oh, nurse. Oo, Ang mura sa siyang pitaka niya. puti ang lawan. Ana mo na yung bag, kanang sling bag ba? Kuha din siyang kuha na, ano din siya pa. Pagbunlot pa, 500. Taradong oh. Samot Ah, ang kambyo. grabe po kama. Uy, buntag sayo pa, yung kwarta oh, 500. Yung siya. Kuha ni, nurse ni sir. Siman nurse. Sige, unya na lang mong kambyo ha. Palukitan na po diri sa kanang doktor. Ana siya, kuhit na po niya diri ang sakwan. Tikas. Tikas ana na po siya. Sir, imuang pamasahe. Ako ut din ang katong portfolio ang dala ng kuan, abogado. Kuut din sa Basta ka, abli niya. abogado. Kuut. Ana siya, dara akong pamasahe. Sa parihas naman mo tanan. Sir, ang iyang kwarta sa Siman 500. Kwarta sa nurse 500. Ikaw abogado 500 lang gyapon. Grabe po ka sir oy. Ang minimum sa atong pamasahe tag 10 raman. 10 pa ba yan? 10 ra. Uy, 500 ang kwarta. Sa may kambyo. Di, ana siya, sige sir, unya na lang ha. Tulo na Yo, sila. wala pa ko gitudlo. Apil man ko sakay dito sa jeep. Ay, apil dahil Oh, sa wala pa ko gitudlo sa konduktor kaya ako may kinalasan. Ya, akong amigo mo iyang gitudlo. Ano na siya? Dong, paliw ko si mong pamasahe. Kuot dayon akong amigo. Akong amigo. Ano na siya? Tara akong pamasahe. Wa mo kabalo kinsa to ka amigo? Kinsa mo mo amigo? Jesus. Nadik amigo siya. Ilado kay na akong amigo sa Facebook. Kinsa ila mo ana oy? Viral kay mga post ana. Kinsa man puy pangalan si mga amigo? Si Rickmar ba? Si Rickmar? Oh, Amigo mo? amigo mi Rickmar oy katong kawatag manok. Amigo mo ni Rickmar? Oo. Mo to? Kuot din akong amigo. Ana dahil sa pitaka pa. Lawal si oy. Kuot din siya. Kuot siya kalibo. Daras. Migo oh. Ana dahil konduktor. Ang ihaws ka 500. Ang ihapon 500. Iha 500. Ihaws kalibo. Di man. Kunya, jis lang makuha. Ani, naunsa naman taong kadungoy. Ana siya, sus. Ihapa na tanang pasahero nimo. Kanang siman, kanang abogado, kanang nurse, apila nang atbang. Itudlo po gunya apil na akong amigo. Libre. Nalibre mo Alibre pamasahe. pamasahe. O, ako'y mamasahe na tanan. Pila. Ang sukli ana imuha. Ay, hayas kung Nga konduktor. Oh. Pag ingon niya ang sukli ana imuha, sabay sa ambak diri lang ko. Ambak na ang kanang kuan, ambak na akong amigo. Oh, nun ambak pa yung mga amigo. Sa diri lang ko, ambak siya. Ingon dayon ang konduktor. Nang, sir, unsa day ka? Ana dayon ang porma sa akong amigo, kang ambak niya pak. Bag-ura ko nakakuot og pitaka karon ra. Dating luyas na utan. Bantog na parting sikatas si mong amigo siya ay. Ay parting tawatan. Dating luyas na utan. Erti gid yung amigo. Basin natakda na pug ka. Lo oy. Bantay-bantay Libre kay ko niya pamasahe. Way klaro. Gabi ay napamanoon.